ka na sa pikas customer. Mabta na sa pikas customer. Alas 10, alas 11, alas O sige, pamatin ni mo, ma'am. 1. Ay, kaning mga, Katigwangon. dili, kanang mga laba, kanang mga kuan ba, pamaol na. Kani akong subaw. Pamaol? O, sabagay kay pamaol. Ang laba nga, magdumog tag sa adlaw. Nya, Di ka na akong subaw, mga tuig na gud ni ay kapin. subaw. Di ka sa O sige, pinaka number 1 imong kuan dyan. Kani gyud akong subaw kay di na ko puston akong liog, nga plasan puston, mag-uga. Nya nagamas kito pa mi bisag sa balay na ko'y mas. Gawa sa subaw sa pa. Kana lang mga Kasabot sa mga kilit, mga batang. Sa gilid, batang sa pa. Batiis magabi maggulgol magabi oy. Yurik lang eh. Wala pa mo banhod, wala pa mo Mulmo panganay. lang, mulmo lang. Kanang mulakaw dyan nga binhod. Ako ang mulakaw nga binhod ni ako. Dili. Plasan. Pero gaya na kung lakaw, tulog na mabinhod. ko ba dugay-dugay. Wala na lain. Wala na. Kani akong subaw mi pero ani kaya sa ulo. Diyan magligid manon. Kay dito mo gini nagsugat pa katong nagpa-check up ni Dr. Dilo Serias nga pati ko sugas Ako ang kang aircon. salug ba? Na. Kuy kusugit kay niya dugot akong ulo nga. Muno ni ko akong subaw. Sakit akong tunlan basta di puston. Dugan kay kung si putos-putos sa liog. Panungot yun siya kay ni kapras na ko maulat yan nung pod. So na pod sa liog. Hindi ko pwede mataligsikan, mainitan. Huwag ka ng tunog, magkalo ko sa balay, labi nagtunog. Magputos ko sa ulo kay kuan day mo akong tikon mo kuan day nasa akong ulo akong panuhod. Ngit-ngit ato ang live ha kay Brownout, Andigo City. Pero kuan man di ay Live ka. Ay kuan video. Video ra. Makita mo na sa Facebook. Wala ta kay gatubang kay. Ngit kayo. Pero gamay man. Pero sa kalas na hilot. Uy naman to ay. Okay na. Or masad. Kana ba sa hilang ko dugay na kay ito mga Dugay na ka. sukulana eh. Liro pa man siguro. Awan mo eh. Bisag bugnaw ganit tugnaw nga igang. Bugnog singot pero igang nga naman ko. Ano na. Imo niluga daw ka matamakan ka. Grabe, kanuhot ni mama. Ito kas balay be. Ito na lang. Florinda. Abib sa punde. Sabay ko. Nawa. Guys, we're up. Oh. Wait, no, wait. Ooh. Ow, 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 ow. Queen's Way. Hindi ka na tubig. Hindi kay kukuan. Hindi ay kit mo. Hindi na problema ko ng tubig kaya ako uhaw nun kayo eh. Mahalag di ka uhaw, nilong ka. Lagi. Nila ma-reach ni mo na sa isa ka adlaw ang 12 pataas ha. Ginawa. Kung pwede. Ihugos niya isa yung kahorot o isa ka litro. Yung ano mo lagi makaya, lagi 12 ka baso rin hard. Di man mahingi daw mo eh. Sa lalaki ra. Kira ma'am? Ay, lami kayo. Sakit gamay pero dako kayo sakit. Wala na mo kausap tong Kutok-kutok ni mo lawas eh. Lagi. Wala na mo na kausap tong buwan. Oo. Ay, kamu gudang hilot. Sa Kanan. Kutok-kutok ni mo lawas eh. Lahi naman ang hilot-hilot ng massage good. Ay, ininay ramon. Oo na, lami kayo sakit. O sagit-sagit gani ko. Hindi, yun. Di mo gud pwede ka nanaon na tumong po. Lagi. No? Nanaon lang na to. Sige lang po, Kira. Oo, kira. Sakit ang kong dinaya. Sulti lang ko. Kaya para reducean. Bisa pag hinayong na guna nimo kay sakit man gud na. Kaya Mga kita kuha na gani daw. Karon pa matagagilot na. Murag hika pra sakit man kay kayo. Kanang gilot na pa mo diri lusay ni ha. Kini lusay ya pag di nato ni tandugon mo dako ni mo ning lunggan. Nga magpungat sa kay kutas usahay ha. Mo ni say singot ug singot. Pahilot os manoy. Kinahatusan ng hilota. Gusto na sa Wilmy! Kanina sa kadala. Sa park lang magpahilot. Wala ka prepare sa labas. Grabe.
charge ang cellphone. Adik ka kaya cellphone dada ba? Ako, pag adik, nga magay ko cellphone. Bugya ba? Lala, mo, ito bagot mo. Lala, Sige na ba, mo ikaputrapo biya. Wakam biya punta mang lakaw, ngano pasayuhon mang magkini mong liko. Liko? Katong bata sa TV, baka katong English speaking gani. Nga, you're both me! You're always both! Kataon lang itong bata, oy. Grabe sa English mo, no? Grabe mo English bata ba? Pilipino ba to? Oo. Filipino siya, pero English lang yun sa Kaya yung mama gani, lain maging mo English. Bisaya, Mas kusog ko siya mo English yung mama, ang yang tuno. Ang say bot? Ano yung bot? Bot? You're, sa tuyagingon, oy. English din siya. Pero ang ganahan ako katong isa. Ya, study gyapon, study Wow, gyapon. ba study gihapon? Maabot si mama, study gyapon. Ugma, study wali andang siya. Oo, nakakita. Sa Malingaw lang ko itong bata anak kay kay in English Kaya ba? wagi kahumanan tinuod, no? Oo. Basta sige. Bisag natiguang na, study gyapon. Malingaw lang ko siya kay in English bata. Bisag nasuko, bisag nahilak na in English. Hindi mo kita mo English dita. Haguan. Ay, kalami. Kaya ma'am, Sige. Mang kalibang ako mang be. Sa park. Ay, man po ito ilang massage yun. grabe kuto niluwas ako kung matandog ay. Tapok mo ni Sige mapanood. pa na siya pahilot, pero dili Oo, gini nga klaro. monthly ana. Ganing katong nagtingog-tingog, kung di na mo pa tingogon siya, abot ng time mo, lisod yung ginhawa. Mao na siya. Oo. Ano mo trabi anak? Lisod yung ginhawa. Panuhot ra dito. Ano mo trabi mo na siya? Sana. Ya kay mo na magkasi mong heart attack eh. Kada ko puno ko Lisod sana yung ba. ginhawa. Dili otro mo to. Lang ka ron. Sakit yung guys ako agad katog yung paa, paingon sa tiil. Grabe gitong sakita eh. Pwede dito malarga si Inday kay nagpidos na to. Pindos ganito siya. Asa na po siya magkute. Uman. Liman ba ginasa sa una? Dili, Riyadh. Riyadh daw siya. Doon na dang kuan ingon si Obre, doon na sa Dubai na Oman. Kasi layo anak bre, Riyadh o Oman. Siya, Riyadh, oy, doon naman ang Oman, doon naman na dapit sa Sakit kamay. Gama. Hindi, kalami. Ay, ganahan yun, tapos may binian ng hilota. Hindi ganahan ko siya ani ko ko sa Tagbaw man jud ka. Mang kalibangon ako. Ibang ito daw. Bango na siya ma'am. Tapos dito daw ha. Ibon ni ko. Ay, mahadlok siya, marupunig akong apo, mahadlok. Ayaw. Ibang ko madlok ko. Yan, ang pauban. Ay sa una madlok ko. Mahadlok anak tungod Magdula ang TV. siya. Ang TV, Yan, ay, bitaw, sa dito. magtawag TV nga horror. Hadlokon pa sa man. Hala, bisag to CR, Oo masyagit. nga, salida di po kung tanaw. Masyagit. So, ano, tanaw, gitaan na nga. Gabi iba jud. Dili mo sunod sa CR kung way kabalo tao sa gawas. Masyagit. Nga abay tao. Manang ado kong bata kay ginahadlo. Hadlokon siya papa. Di mo sunod sa kwarto, mahadlok. Ay, kinapahilot ka ma'am. Yung son, man may kong nanunghod. Gani, niya. Yang mo bisura kayo Okay. tani tuti. Magpahilot-hilot, man sila yung hilot, kasi magpahilot tayo sa magpahilot. Di kinamos letig hilot pod nga taga park ko magpahilot ko na abi. Nya, wa mo gid ko kauban niya. Kailangan mo to ang tighilot. Para hindi ko nagpahilot sa nagpahilot. Suki man. So, na lang. Diego. Ko ano? Unita. Point naman tong sa park. Hmm. Hindi man ako on.